Hayahay ba ang kinabuhi sa usa ka dalagang inusaranhon? Or in short, hayahay ba ang kinabuhi sa usa ka wala maminyo dalagang ulay or dalagang mangkay or whatever, no? So, isip ako usa ka wala maminyo, spinster, unmarried, no? Ato lang in English, aron dili kaayo bugat sa buot or mangkay, no? Akong iistorya nga sa akong kinabuhi, I am happy and contented, no? So, hayahay ba? Yes, maingon ko nga hayahay tungod kay wala kaayo ako ni anang obligation, no? Wala ko'y anak nga paeskwelahon, wala ko'y anak nga pakanon, wala ko'y anak nga pabistihan, wala ko'y anak nga kana bitang disiplinahon or wala ko'y anak nga bantayan. So ingon anak ka hayahay ang akong kinabuhi. Tingali mingon kamo nga kamingaw pod. On my part, wala ko mobati niya ng mingaw, no? Wala ko mobati niya ng mingaw tungod kay daghan ako og mga activities or mga socializing nako, no? Dili man nato matawag nga kun maminyo ka, dili ka magmamingawon. Because kanang kamingaw is attitude kana sa tawo, maminyo man ka, madili, mabata ka man, ma-teenager kun ang imong attitude diyang dapita, so diha gyud ka, no? On my part, wala ko magmamingawon tungod kay nga, no, busy kaayo ko og share sa pulong sa Ginoo. Dayon na ay mo ingon nako nga pwede ba ikaw mo hatag og mensahe may tungod aning birthday, pwede ba ikaw mo hatag og mensahe aning namatay, pwede ba ikaw mo hatag og mensahe karong Domingo. So ingon ana, no, daghan kayo ako og mga activities, no, nga mao man gani tingali hinungdan nga wala na lang ko magkahuna-unang minyo, no. Labi na sa akong trabaho nga usa ka librarian, ang akong panahon akong gigugol sa akong trabaho. So dili man ingon nga wala ko'y mga MU, wala ko'y mga crush naa, pero tingali wala na maapil sa plano sa kahitasan may tungod sa akong kinabuhi, no. So at 65 wala gihapon ako'y kapika sa kinabuhi, wala pud ko mangandoy, no, wala pud ko mangandoy. Sakto na kaayo, and then ako po na-realize why push the issue. Kung hingabot ko ning gidara nga wala, so dili gid na, no, dili na ko na ipamugos. And then I have to live kanang happily because ang akong attitude is happy gyud ko, no. So at least naman lang wala kayo ko'y responsibilidad. Ang ako yung responsibilidad kana ra yung akong kagalingon. Unsay akong kanon for the next 5 days na ba ko'y masud-an because ang ako is tingob-tingob, no. So sa responsibility in raising a family wala ko'y problema ana, no. And then I am happy because I try, o dili kay I try, I always make it a point nga happy gyud ko. And then ni ana po ko sa YouTube, so na-busy ko gama-gama nga sa mga vlog. Bahala gamay rang views, basta kay na-enjoy ko. I enjoyed what I'm doing. So wala po'y bana magbuot na ko unsa ko isuol, walay bana magbuot na ko asam din imong sweldo or pension. So ingon ana, no, walay bana nga badlungon nako. Ingon ana. So ingon ana ang kinabuhi sa usa ka dalaga nga inusaranhon, no. Nya by God's grace nalipay pud ko kay iya kong gitangaan og kana bang privilege ba kana nga mahimo kong pensioner, no. So nag-receive ko og pension, a considerable amount, igo sa akong kinahanglanon, no. Dayon labot pa busy ko og atiman sa ako ang kabuhi nga wala na pud magsamok-samok nako by God's grace, no. So
Kung moingon mo nga malipayon ba ako sa akong kahimtang? Yes, I am totally happy because I have my Savior, Lord and Savior, nga kanunay naghatag nako og happiness, joy. So ingon ana no, it's a matter of attitude lang gyud na may uban nga bisag na minyo pero dili happy, no? Napoy uban nga naminyo tuod pero gahilak, gaantos tungod kay nakabanaman pud og mga buluyagon, mga buloy. Ako at least gi-free ko sa kahitas ani anang dapita. So mingon man sila nga dili man naman pwede kang nga minyo nga happy. Well, congratulations kung mao ka na, no? Pero usually sa akong nakita, problema kay mo ni ang ilang bana, dunay lain, nangabit, bisyoso, or whatever, unya, kuan pa, battered wife sila. Psychologically, mentally, physically, bang diri, bang dito. So, may dili sila happy. So, for me, makaingon tingali mo nga, maingon ka anak kay wala man ka maminyo. It's better nga mag-inusara ra kita sa atong kinabuhi. Not really inusara nga as in literal nga inusara because naamtay mga igsuon, mga pag-umangkon. Ang akong pasabot sa inusara is kana bang wala kay immediate nga atimanon gayon, no? So akong gi-enjoy ang akong kinabuhi serving the Lord. Unya laag dito, laag dire. Kung asa ko ganahan mo laag, makalaag ko because walay mo pugong nako, no? Walay mo pugong, walay mo ingog usik-usik kwarta kuan inana. So ingon ana, hayahay ba ang kinabuhi sa usa ka dalaga nga nag-inusara or dalaga nga mangkay? Ang akong tubag, yes. So maulamang ka na ang pipila ka bason. Amingon din ang uban nga amingaw inig kanang unsa man kun inig abot sa kagabhion ka na matulog, happy ba ko nga kura usa, of course because di ko ganahan og duna ko'y tapad. One thing, di ko ganahan og duna ko'y tapad. Sa katre di ko ganahan sa mukan kay ko, no? Di ko ganahan og naay alugnan nga kanang uban nga tanday-tanday, di ko ganahan ana, no? So ingon ana ang ako ang it's a matter of choice. Akong gipili nga mag-inusara ko, no? Akong gipili kana. Tingali may ingon ang uban, wala ko'y nangasawa nimo kay doon na kay kuan defect. Dili man. Naaman pero I choose not. So, mao lang kada ang akong sharing niini nga adlaw. I hope nalingaw ra pud mo og paminaw. So, sunod atong hisgutan ang unsa ba, disadvantage or advantage anang maminyo o dili maminyo, no? So, have a good and godly day everyone, and please remember when the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, mao kana, no? We live by faith, not by sight. So, be happy and contented sa imong estado sa kinabuhi. Kung wala ka maminyo, thank you Lord. Kung naminyo ka, nya buutan pud ang imong nabana, thank you Lord, no? Kung naminyo ka, unya gaantos ka sa imong bana, ambot lang, ug angay ba na ipasalamat. Angay na ipasalamat. Thank you Lord lang gihapon, no? So, ingon ana. So, this is your Tita Lu, your Nana, your Ate Lu signing off. Hangtod sa sunod, please feel free to subscribe and like, no? Dayon, pasensya na mo, di bang kukibawan ng mga edit, mga unsa diha kanang mga thumbnail, di ko kibawan na yun. No, ang ako lang hibawaan nga unsaon pag vlog, mao na dayon i-upload, mao na siya. So, pasensya na mga palangga nako. So, until here, hangtod sa sunod nato nga vlog, bye-bye kanatong tanan. So, ang tubag, hayahay ba ang kinabuhi sa usa ka dalagang nag-inusara
tubag nako, yes, hayahay malipayon, malinawon, no? Hangtod sa sunod.